Sa gugma niya ako magatubo. Di Matugkad nga nung giluwas ko niya. Hangtod ang naong niya makita ko. May lain na balaka Nako. Lain Luloy ang abyan. Kasalanan ko kayo di ang gikuha. Kada ko sa gugma niya. Ano siguro? Ano siguro? Ano siguro? Balik ka pa din sa number 2? Unsam dito de? Tsaka, sentence number 1, chorus. Number 2, chorus. Number 3, chorus. Aw, mana? Ha? Mana?